Nanawagan ang konseho sa dakbayan sa Talisay nga tangtangon ang mga spaghetti wires o nagkumbitay nga mga wire sa kuryente ug kable sa telcos ug uban pang mga utilities nga nagbitay sa mga poste. Sa resolusyon nga gipalabang giawhag ni Konsehal Danny Caballero, ang chairman sa Committee on Disaster Resilience, ang mga opisyal sa barangay ug ang mga personnel sa City Engineering Office. Ingon man ang mga telcos ug power utility nga maghiusa sa pagtangtang sa mga nagkumbitay nga mga kable ug wire. Matud pa ni Konsehal Caballero nga delikado kining makabitik ug makasangit sa mga motorista. Iyang gihulagway nga mas tukma karong panahona samtang wala pay miigo nga katalagman dinhi sa Subo. Apan angay lang usab nga tutukan ang dapit kundiin pirmi lang maigo sa baha aron di kini makatampok sa peligro. Kinahanglan nga naagi sila'y hiniusab bitaw nga kasabutan kay kini bitaw atong mga dangling wires nato sa siyudad sa Talisay usa gina sa hazardous kayo nga butang nga diin makahatag sa peligro sa atong mga motorista.